ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love and sent those who hear to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Let us tell the world of His love, the greatest Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog. Mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran. Diin pagatukion ang kamatuuran. Mutubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tidukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Mayong gabi kaniyong tanan mga tigpaminaw ni atong programa ang Lanog sa Kamatuoran. Ato kini pagasugdan mga igsuon ko diyan ni Kristo sa pasiuna nga pagampo ato ihatag sa tuig igsuon Brother Silver Dundoyano. Okay, Brad. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Langit nung Amahan, una sa tanan, magpasalamat kami kanimo sa kahigayunan o laing kahigayunan na usab nga ania magpadayon kami ni ining gimbuhaton sa pagpalanog sa mga kamatuuran nga gitudlo sa imong sambahan. Magpasalamat kami sa mga gasa nga imong gihatag kanamo sa porma man nga espiritual o material nga among gikinahanglan saon pagpakabuhi nga magamit yun namo ang mga kahimanan no, sa pagpamulong sama nini nga among lawas nga kinahanglan usab og mga pagkaong material. Salamat sa maong mga gasa o balikon namo labaw sa tanan sa gasa nga espirituhanon nga nakat-on kami sa mga pagtulunan pinagi sa imong simbahan. O gunya kay ang maong mga pagtulunan gisulayan man o lubog o dunay mga objection, mga pangutana mahitungod niini mao nga nagkinahanglan gayud kami nga imo kaming ubanan pinagi sa imong espiritu nga sa among pagpadayon niini sa gihapon magbabungahon o masabtan gayud sa mga suki namong tigpaminaw karon sa kahanginan. Kinitanan sa gihapon among pangayo kanimo o gipasalamatan sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo uban sa panabang sa mga anghel ug mga santo sa langit sa among inahan sa kanunayng panabang si Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, salamat kayo Brad Nos sa imo ang pasiunang pagampo. O niya mga igsoon ato gyapong ipaybalo nga kini atong programa gipaluyuhan sa ato ang mga kaparian sa Diocese sa Dipolog. Atong pagyukbo uban sa atong talahurong obispo Most Reverend Severo Caermari dinha sa katedral. Dinha sa kauban niya sa katedral si Reverend Father Mario Beltran Patangan, Reverend Father Benvenido Amoy, Reverend Father Wilson Lagari, Reverend Father John Michael Redera. Dinha sa Sikaya bangato ang Kuraparoko, Reverend Father Ramil Kurong, isip usab ang ato ang Spiritual Director sa Catholic Faith Defender o Bible Apostolate Director. Uban sa iya ang assistant nga si Reverend Father Ernesto Arances. Dinha sa gala si Monsignor Atilano Tabaranza. Dinha sa turno si Reverend Father Albert Bail,
Dinha sa Ulingan si Reverend Father Melvin Ogog. Dinha sa Gulayon si Reverend Father Ayan Kahayag. Dinha sa Santa Filomena si Reverend Father Cesar Tinga nga mausab ang ato ang Diocesan Chancellor. O ang ato ang Vicar General sa Diocese sa Dipolog, Monsignor Joel Monte de Ramos. Uban sa mga mandated organizations, ministries, movements, o mga kauban nga nag-alaga dinha sa simbahan. Sa atong diocese, mga Catholic Faith Defenders, mga Biblical Apostolate, dili lang sa atong diocese, apil na usab sa mga nagkadaiya nga mga lugar nga maabtan ining atong programa. Sa atong maigsoon usab nga mga wa mag-alagad no nga mga Katoliko. Apil na usab ang mga dili Katoliko nato nga maigsoon nga nagpaminaw ning atong programa. Ato pong itimbaya usab ang ato ang station manager na si Sir Edgar Dagumo sa DXDR Armen Dipolog. Uban sa technical side si Sir Expedito Tax Ilumba, Sir Danny Luod, uban sa iya ang mga staff ang mga reporter no nga mga banggiitan po no nga mga reporter sa DXDR Armen Dipolog. Og labi na gyud usab no kini nga tuang sa Corieso Seminary sa Diocese sa Dipolog nga naghulma sa mga umaabot nga mga kaparian no sa atong diocese. Pinagi sa rector nga si Monsignor Joel Monte de Ramos, si Reverend Father Leonilo Dagpin Jr., ang Prefect of Discipline, ang uban nga mga formator diha no si Reverend Father Adonis Abapo, si Reverend Father Silim no o uban pa labi na gyud sa atong mga seminarians pod no nga naa dinha. Unya mga igsoon sa ngalan sa atong mga kauban sa Catholic Faith Defender Attorney Brother Miguel Abbas og si Brother Salbert Dundoyano og si inyong ubos nga kasamtangan no nga angkor si Brother Nicolay. Muna nga karon atong iskutan ang ato ang mga ipambit nining atong tema karon Brother Salbert no. Ako yata maigsoon sa dili paglangan nining atong programa ang Lanog sa Kamatuoran. Okay, again no, maayong gabi sa mga suki natong tigpaminaw karon. Okay, wala man si Attorney Abbas mao na nga kita mo'y muna og hatag og kanabang ikadalit ron nga mga pagpalanog sa pagtuong Katoliko no. Mo diretso ta sa mga tubag Brad Nicolay. Sige ba. Pero tema gihapon ni siya atong tukioning kinibang unsa gyoy buot ipasabot anang pulong simba sa iyang kinatibuk-an. Dili lang kay sa iyang sa karon nga bokabularyo wa Nicolay no. Kay naman goy mga pulong bisan gani sa Griego nga nay mga pulong nga sa ancient Greek mao nay hutong sa mga meaning pero pag abot sa mga panahon doon na nay pagkibra meaning dili na gyud exactly the same bisan manggali na mga litra galing Griego ako nang gi-research kanang mga litra niya sa hitsura pa lang na pag-upgrade o kana pang-develop para sa nang letter T or tau. Tanaw ni mo na itsura ana sa litrang Griego, di ba dili magparehas katong sa karaan o dili na dapit sa awhina. Ayun ana. So mao na nga kinahanglan suhito ta sa historical use o sa ka word. Kay dili man nagsama ang emphasis. Paras ganun anang kana galing mo yung gali ka Nicolay nga babae. Sa ato karon kung mutawag kag babae sa usa ka babae, niya labi nagnaingalan. Tawagon juga ni Nicolay nga mo kay batasan. Tawagon ni mo babae ba? Di ba? Okay na mo na sa ngalan gyud no. Oo. Pero sa mga babae. Sa una panahon gyud sa mga Hudiyo, kung atong i-translate diretso og pulong babae, dili na ingon ana, dili sabto nagway batasan kung mutawag kag babae sa usa ka babae. Sample katong si Kristo. Ang nanay niya gitawag niya woman, babae. Ang uban kanilaging magpataka og sabot nga gamiton ang bokabularyo karon, moingon din sa tanawa kamo mga Katoliko wa gatahod ni Maria.
gatahod mo ni Maria pero si Kristo wala. Kanang uban moingon ana ba kay gituog lang niya babae ang iyang inahan. Di ba? Wa man siya moingog nanay. Now, sa ato nang pagsabot. Pero ang pagsabot sa mga Hudiyo niya ato dili ang nana. Kanang pagtawag og babae sa usa ka babae dako na ng pagtahod alang nila sa ilang panahon. Sa ato lang panahon ron nga gibutangan natog Malaysia, gibutangan natog maot nga meaning, na siguro pud tay rason ana siguro sa atong kaugalingon nga bokabularyo nga moingon ta nga anong tawgon man imong babae ng himong inahan. Kana man ang ngalan. O nga naanda naman nato na nga ang pagtahod nato nanay gyud mama gyud. Now sa ato na ng panahon. So mao po na kining pulong gong pagsimba sa atong panahon karon kay dato naman kaitag mga words ni Kulay no. Nay sa una usa ka pulong unya karon nga naghupot og lain-laing kahulugan gigahinan na natog iyag yung respective nga pinasahi ni Kulay para sa anang hari. Sa karaan anang paggamit anang pulong titulo nga hari pwede na itawag sa lalaki o babae. Mo bitong naagay tay kanang pangadyo ni Kulay nga si Santa Maria gitawag na tog hari. Di ba? Magimahaya ka hari. Sa pagtawag og hari, ma-misinterpret dayon no unsa ang ipasabot sa hari. Pero naman tay ikatubagan na Brad na mingon na kani mga leon hari sa panggubatan. Pag kung ay kung ingna nga kanang mga leon nga nas panggubatan, puro na mga laki diha, no? Oo, yan na. Sa una, sa karaan, ang pag-title sa lalaki o babae, pwedeng gawion yun ng usara ka pulong ni Kulay, hari, mababae, maglalaki. Niya, naapa magalit ng kanang sistemaha gani, karon naapa manghihapon na sa atong mga igsoong Tagalog, kanang asawa. Diba? Malalaki ka o babae, asawa ang term nila ana. Diba? Pero sa ato alaron, mayong kag-asawa, ang tukbang ana po sa opposite, bana. Pero sa Tagalog, asawa man, mababae, lalaki man, asawa man, gitumbok ka na. Yan ka na pong hari, karon sa atong panahon, kung babae, gilainan yung termino nga rayna. Nang sa mga bagong hubad, dili na hari atong i-title ni Maria, kundi rayna na. Kay nagtuo man ta nga rayna siya, ang tinuod nga rayna, dili nang rayna nga kanang bakak, kanang gisgutan si Jeremias. So, karon dilita sa kining simba. Sa atong bokabularyo ron sa simba, ato na siyang gipasabot sa kanarang simba nga highest Nikolay kanang latria sa Greek nga simba lang nga alang sa Dios. Mao na nga naay mga pari madungga nato kung mo explain sila nga wala man ta magsimbag larawan. Wala man ta magsimbag larawan kay ang termino ron nga bag-o kung pagtahod sa mga larawan o mga santos ba gamiton ang word nga pinasahi veneration. Munang moingon ang ubang mga pari ron nga ang ato ng bokabularyong gamiton, we are not worshiping the images and sila mismo gyud nga buhi. Ang buot pasabot ana nga wala ta magsimba ingon nga Dios. Ingon nga Dios sa mga larawan o mabuhi ribulto man ni Kulay, no? Wala nato simbaha ingon nga Dios. Munay buot pasabot sa pari. Now, karon ang problema kay naay referensya nga nagtuo ko gigamit ang kinaraan nga paggamit sa pulong simba. Nga ang simba wala lang magtumbok og simba ingon nga Dios. Nga ang simba pwede pong gawion day nga buot pasabot tahod or veneration. Na unsa may ebidensya nato diri sa Biblia no atong gawion tong karaan pud nga hubad sa King James Nicolay no. Nindot po na no nga naay King James kay di mo na katoliko no at least di Islam kuan. Pras ko lang ang kuan Nicolay kanang hell. Kanang impierno. Dili man na kay usa ri kahulugan ana Nicolay na may impierno nga nagpasabot og silutanan na apoy lubnganan. Depende na nimo og giunsa nimo paggamit ug unsa imong gitumbok. Una kinahanglan aware ta sa mga nagkadaiyang use o paggamit anang pulong kung naghupot naglain-laing kahulugan kinahanglan makahibalo ta parang lita masaag o interpret sa mga mogamit anang pulonga. Para sa ato ron gikutlo ang referensya nga kita kuno nagsimba sa larawan ni San Antonio de Padua. Og sa niya gyud mismo.
Now, ang ilang sabot ana kanamang simba ingon nga Dios or sa atong term gigamit ana latria. Pero ato man gunang basahon, so kita mo yung pasabot ana. Doon na dayo'y pagkonklusyon ba? Oo. Simba. Na kay, yung dayon nga, ang Diyos lamay simbahon. Oo. Ang konklusyon ko dayon na kuno, Oh, so sayop tong simba sa larawan or simba sa Santos. Mo na nga tong i-explain. Nga tinuod na agi yung mga referensya ngingon ana kay gigamit ang karaan nga paggamit anang pulonga. Nga dili lang simba ingon nga Dios. Ang but pasabot ana simba ingon nga tahod or veneration. Kay kibalo man sila Brad Nicolay nagtuo ko katong atong higala, kibalo siya unsa gyud pagtulon-an sa Katoliko mahitungod anang simba or kanang yukbo, no? Okay, nakadungog naman siya nga kanunay naman nato ning gi-explain ni adto pa nga kanang yukbo nato, no? Gi-qualify nato na siya sa tulo, no? Sa Greek latria, hyperdulia og dulia. Dili na parehas, no? Sa superlative ana gitudloan ta sa ato mga maestra sa eskwelahan ang tukbang ana high, higher, highest. Now, parihang high pero dili gina parehas jud og imong yung og imong yung kuanon ba ug unsa gibot ipasabot kay ug mayong kag high lagi pero mas taas tong higher, mas taas gyud tong highest. No, mao po na kanang atong yukbo kung ato yung tun-an og ayon ning Biblia kinahanglan i-qualify na dili lang kay sa usa. Doon na kay paglahi-lahi ni Kulay kay kung moingon ka nga naay mabasa nga ang Dios ra yukbuan, ang Dios ra yukbuan nya nganong naman po'y mabasa diring giyukbuan ng Santos sama si Elijah Brad Nicolay Asa man na, tanawon. sa 2 Kings 1:13. Second Kings Ipalihog ko nung basa Brad Nicolay bisag diha sa imong maayong balita Biblia rin atong i-compare po diri sa King James Version. 2 Kings chapter 1 verse 13. 2 Kings chapter 1 verse 13. verse 13. Ono hari no kapitulo ikaduhang hari kapitulo 1 bersikulo 13. 13. Sige, basahan diha. Unya ang hari nagpadala na usab og kapitan ginuyogan sa iyang 50 kasakop. Og ang kapitan mitungas og miluhod sa tubangan ni Elias. Og nagpakiluoy kaniya. Siya miingon propeta sa Dios. Ayaw intaw nagupatya og ang akong mga sakop. Okay. Diha giludhan si Elijah. Di ba Brad Nicolay? Oh, di ba? Nagagali mo ingon sila. Ano mo luhod mo mga ribulto, ano mo luhod mo mga santos? Nga si Kuan manggali si Pedro manggali iya mangigibadlong si Cornelio. Mao na nga naamay mabasa nato ning pagluhod. Dili bot sabton nga kon magluhod ta pagpaka-Dios na dayon. Di ba? Atong sabton og unsay gibug-aton diha nga gipasabot sa luhod. Di ba? At least magpasabot. Kini nakasiguro ta Brad Nicolay nga kining luhoda diri ngadto ni Elijah dili ni luhod ingon nga Dios or simba ingon nga Dios. No? Yes. Wa may pag-istorya pagpadayag diri nga sayop ning pagluhura kay kung maingon kag sayop ni dunay pagbadlong sa unahan nga pagpasabot, di ba Brad Nicolay? Yes. So mauna nga usa may atong itawag aning grasyas pagluhod kay sakto man naagonis Biblia. So ang Katoliko mohingalan ana og dili na siya luhod or simba ingon nga Dios kundi tahod na or veneration. Nga sa Greek ang atong term gigamit ana dulia. Dili latria kay katong latria highest man to sa Dios ra man to. Tingali moingon sila nga gama na pud mo mga pulong para makalusot. Di ba? Kasi mingon sa anak Brad Nicolay. Now, dili dautan ang paggama og termino paghingalan sa usa ka butang o pagtulon-an nga naa sa Biblia. Gani naapoy gigamit man po na sa Adventist Brad Nicolay kay di ba sa atong pagtuo ang Seventh Day Adventist Trinitarian man po. Oh yes. Tuo man sila Trinity. Dili mabasa ang pulong Trinity sa Lord's Biblia. Pero nganong nituo sila na kay ang gipasabot ana ang essence ana nas Biblia kanang usa ka Dios sa tulo ka persona. Di ba? Oo po na mahimong di ta kabasag pulong latria, hyperdulia o kana bang dulia. Pero Brad Nicolay nalimot ko. Naaray mabasa kung moadto ka sa Greek.
kanang term gyud nga latria, nalimot lang ko unsa toy verse, wa po ko kadalag interlinear Greek diri akong tabod, medyo daoton na di na ko yung magamit. Puhon og na ko'y laing tab nga ako yung magamit to sa atong programa diri katong interlinear Greek no nga mabasa dai ng kanang word nga latria sa Biblia no po ako putong pangitaon. So pero bisan pag wala na Brad Nicolay, bisan pag wala ng term latria, hyperdulia, dulia, dili man daotan gamito na paghingalan sa usa ka butang o usa ba ka pagtulon-an nga naa sa Biblia. O kanang luhod o pagtahod alang sa mga santos o sa larawan gihingalan nato nag-veneration sa in English sa Grego dulia. Di ba? Oh. So mao ni si Elijah giludhan. Gani diri sa King James Nicolay kung atong basahon pag sa unahan, giampuan ni si Elijah. Kaya akong basahon diri sa English King sige. James dili ni siya self-serving kay mingon kay kag King James mo ni paborito sa mga protestante. Di ba? Okay. Kining 2 Kings 1:13. No, giingon diri. And he sent again the captain of the third 50 and with his 50. And the third 50 of 50 went up and came and fell on his knees before Elijah sa pagiludhan, no? And besought him and said unto him, O man of God, I pray thee, nagampo ako kanimo. Let my life and the life of these 50 and thy servants be precious in thy sight. So giampuan gali si Elijah pero diya sa imong hubad Nicolay dili word pray. Unlag gihangyo pareho kuno ko na wa pa nimo gibalhin Brad Nicolay. Unsay term gigamit diya gihangyo or gipangelyupuan or palihog kuno ko basa og usab kay bas mayo pod nga ma-aware pod sila aning mga differences sa translation ba kay mayon sila nga lahi man lang isa kung hubad veritas may imong lahi pero maora kung sabton. Diba? Sige basahin ko lang. Unya ang hari nagpadala na usab og kapitan kinuyugan sa iyang 50 kasakop. Og ang kapitan mitungas og miluhod sa tubangan ni Elias og nagpakiloy kaniya. Siya miingon, "Papita sa Dios ayaw ang taon ako patya og ang akong mga sakop." So ni pledge siya og imong sabto Nicolay Nagpakiloy. nasa gihangyo. Di ba? Gani sa ubang hubad ingana hangyo ang term nga gigamit. Pero bisan pag dili gali na mabasa ng pulong hangyo og sabto nimo ang words. So na siya nangayo siya pabor. So ni petition siya na siya hangyo ba, no? Mo man ay ampo. Di ba? Mo man ay kanagaling mag-ampo kasi Ginoo naghangyo kaniya. Di ba? So hangyo or ampo mao ra na kung sabton. Di ba? Pero lahi nang mo ampo ka nga ang Dios mo imong giampo. Lahi po nang mo ampo ka nga gi-address nimo sa tao pero dili ingon nga Dios. Pero ampo gihapon ang term labi na sa karaan. Para sa aning King James ang hangyo diri gi-translate og pray. Kaysa kinaraan gud nga gamit ana paghatag og kahulugan anang pulong pray dili man na kay pray nga sa Dios lang gyud. Di na nato makita Brad na pag-ingon og pray diya sa tao pwede dita makaampo sa tao din. Pwede ta mag-ampo sa tao. Pero wala nagpasabot nga ang tao Dios na kundi nangayo tagtabang. okay. Usa mo na bisan pagtanaw sa dictionary unsa man gi meaning anang ampo? Kana na po. Kanang naghangyo kaniya or nangayo kag pabor niya. Ni petition kaniya or unsa pay laing term gamiton ana basta kay nangayo kag pabor. Na dili ba day ko pwede makapangayo nimo Brad Nicolay og pabor? Dili ba day ko makapangayo og kanang og sa mayor o gobernador? So kung mangayo kog pabor nimo Nicolay og bisan kinsang tao nagampo ko nila or nimo Brad Nicolay. Pero wa ko magampo nimo ingon nga Dios. Gawas og mo ingon ko Brad Nicolay. Brad Nicolay, nagampo ko nimo. Gamhanan man ka, himo ang gwapo ni akong naong. Nga ang akong pag-ampo nimo daw Dios na gyud kay Dios may makahimo anang klasya sa request, di ba? Dili gud pwede mahimo ko nimong gwapo Brad Nicolay. Di ba na? Pag-usab sa akong itsura. Pero ug moingon ko, Brad Nicolay, tabangi ko na ko kining kutlo-kutlo aning bersikulo nga ikaw mo tigbasa, ako lay tig-explain. Pwede na Brad Nicolay, no? Pero gampo ko nimo kay gangyo mo ko nimo.
Di ba? Oh, pero wala ko mangayo nimo or maghangyo nimo, magampo nimo nga nagtuo ko nga Dios kamo bitang igo ra ko ni nangayo sa unsa ra po'y mahimo nimo. Di ba? Gawas og mangayo ko nimo nga ang Dios ray makahatag ko niya ako ginong pangayo nimo. Idolatry na po na. Ilabas ba ni kulay? Nya, kita pod og magampo sa mga santos so man ta magtuo nga sila Dios. Kung mohangyo ta nila Brad Nicolay, di ba? Tanawa ra na bisag magrosaryo ta Nicolay og santos gali pangayuan nato. Wa man ta moingon nga tabangi kami kay gamhanan ka makapagawas kag milagro no dili. Ang ato galing terminology gawion kung santos mi atong tawagon Brad Nicolay hangyoon, pray for us. Iampo mo kami. Tumbas anak kanang sa mga born again pod o bisan pang laing religion mo. Mapatabang sila silang pastor Brad Nicolay ba nga, pastor, i-pray over me be. Request, hangyo, ampo man na kung imo yung sabton, kay request God. Nihangyo ka. Pero sabton na to, kay dili sa tanang higayon nga kung muhangyo ka or muampo ka, Diyos na nang imong giampuan, no? So mao na Brad Nicolay. Nakaron, atong i-explain gining simba Nicolay, no? Ang example, no? Nga sa karaang use gyud anang pulong worship dili na kay simba ingon nga Dios lang or latria sa Greek Nicolay. Dili limitado. Dili limitado. Basahon na unahon na ko ning sa Daniel aya sa 1 Chronicles 29:20 no. Sa Daniel 2:46 atong basahon ba Nicolay ha? King James na. Yeah, oh. Okay. Then the king Nebuchadnezzar fell upon his face and worshipped Daniel, and commanded that they should offer an oblation and sweet odors unto him. So, dire, gisimba si Daniel ni Nabucodonosor. Karong kay na may worship Daniel, bot bang sabton ron nga si Daniel Diyos na. Dili. Kay kung atong ilahos, kini si Nabucodonosor sa iyang pagsimba ni Daniel, wa man siya magtuo nga si Daniel mo'y Diyos. Di ba? Unsa iyang giingon diri, akong basahon na sa verse 47. The king answered unto Daniel and said, of a truth it is that your God is a God of gods and Lord of kings and a revealer of secrets, seeing thou couldest reveal this secret. No, ang gitawag og Dios ni Nabucodonosor diri Nicolay, dili si Daniel, kundi ang Diyos ni Daniel. So kining iyang pagsimba ni Daniel diri, dili ni simba ingon nga Dios. Mao ni terminuhan na tugdulya or veneration. Diba Brad Nicolay, kay naaman po sila na hinumdum ko sa una, murag nakalitok siya ani, nakadumdum ko. Siya, nga nung tuo mo ana nga, sayop mo na si Nabucodonosor kay dili man na siya maing tao. Or naaman na si kinaiyang pagano. Nya mutuoday mo ana nga pagano man na. Now ang ato ra pong atong response pud ana nga dili sa tanang higayon nga sa kapagano tanang buhat niya puro sayop. Unsaon na to pagtino nga sa kabuhat sayop. No, bisan manggali sa mga politiko Brad Nicolay, no, bisag unsa ka dili maayo nga politiko naagyo na kaayo, di ba? But pasabot dili sa tanang buhat pud nila sayop gyud, di ba? Unya, unsaon man to pagtino nga si Nebuchadnezzar diri sa iyang pagsimba ni Daniel dili siya na sayop. Ano man? Kay ang iyang pagyukbo or simba diri nga word nga gigamit, wa man siya magtuo nga si Daniel Dios. So unsa may iyang but pasabot anang iyang pagsimba or pagyukbo ni Daniel? Pagtahod, mo ni atong term pagtahod or veneration. Di ba? Kay kung iya pang gisimba ingon nga Dios si Daniel, na dili unta siya mo ingon diri sa verse 47 nga Daniel, ang imong Dios tinuod jud. Di ba? Kay diri sa verse 47 klaro man nga wa man gid siya mag-ila nga si Daniel mo'y Dios. Ang giila niyang Dios kadto man yung Dios ni Daniel. Di ba? So mao na nga very makatuog yun sa explanation nga Katoliko. Nga mo ni gitawag na to veneration or dulya. Hindi mo na dautan. Kanang maggama tag ngalan sa usa ka butang nga naa diha. Pasaan nang linisanan before entering heaven. Gitawag na to nag-purgatory, di ba? Dili sila mo to okay. Dili mabasa ng word purgatory sa Biblia. Man magtulo ang Katoliko, mabasa na. Pero ang essence, ang gipasabot, ana nas Biblia, no? Kanang ang langit gipasabot nga wa ka mo ka diretso dito giagi kag linis nga naman na sa gisulti ni Pablo pud sa 1 Corinto 3:15 Brad Nicolay no nga
tulo ang gisgutan na ay diretso langit nga nang ganti, pero naapoy ka ng kalaglagan nga buot pasabot impierno, nya kinahanglan po'y makuha lagi ang daganan, pero iagi sa og paglinis or purifying fire mo na yung gitawag na itong purgatory, pero dili man mo atong topic ni Kulay, nato lang nang gi-example ba, no? Kay nagamit magutag mga terminology nga mahimong wala diri sa Biblia, pero ang gipasabot na sa Biblia. Oh. So diri ha mo ni nabasa na nato Brad Nicolay ang Daniel 2:46 nga naay simba di ay sa karaang Yus ana nga pulong nga dili sabton simba ingon nga Dios, kundi tahod lang or veneration. Dulya. Okay. Now, adto ta sa First Chronicles. Basahan ko no imong hubad diha Brad Nicolay. First Chronicles chapter 29 verse 20. Unang Kronikas kapitulo 29 bersikulo 20. Palihog ko basa Brad Nicolay. Okay, Unang Kronikas kapitulo 29 29 bersikulo 20. versikulo 20. Okay, itong tanawon sa Unya, miingon si David sa tibok na tigong. Daigan ninyo ang Ginoo nga inyong Dios. Og ang tanan nagdayeg sa Ginoo, ang Dios sa ilang mga katigulangan. Miduko sila og misimba sa Ginoo, og miyokbo sa hari. Ano ha? Ang pulong diha Nicolay, gisimba ang Ginoo og sa sumpay Og miyokbo sa hari. kinsa man ang hari diha Brad Nicolay, si David. Si David. Gisimba ko no ang Ginoong Dios og ang hari. Pero diha giludhan sana usba Brad Nicolay. Kon, miduko sila og misimba sa Ginoo og miyokbo sa hari. Misimba sa Ginoo og miyokbo sa hari. Diha na sa maayong balita Biblia. Pero kung dito kas karaang in English nga King James, dili ingon ana Brad Nicolay, usa ra gyud ka pulong gigamit. Mayo na. Gisimba ang Dios og ang hari. Lang akong basahon Brad Nicolay sa King James, English mas karaan man kaya ana Brad Nicolay. Kaniya siya, ikibilikal man First Chronicles chapter 29 verse 20. And David said to all the congregation, now bless the Lord your God. And all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bowed down their heads, and worship the Lord and the King. Gisimba ang Ginoo ug ang hari nga si David ang buot pasabot, no? Natanawa. Natanawa. Onya, King James wala, no? Kasi po gato lang sa pakon. Basig maingon sila na ala parehas day na diha ang gibug-aton sa simba sa Ginoo og simba ni Hari David. Now dili. Kay ang Biblia gatudlo magipaagamit ang kaalam. Atong sabton ang exegesis ana, no? So kung upon knowing sa kinatibuk-an gyud Brad Nicolay nga dili gyud kinahanglan tupungon nato ang yukbo nato sa usa lang ka mere men o binuhat og sa Dios, kinahanglan habog gyud tong sa Dios Brad Nicolay. So automatic kung ipagamit ang kaalam, ipaubos gyud nato ng usa. Dili gyud nato itupong. Dili itupong tong ang Dios. Ang usa Dios, di gatong hari Dios na usab, no? Okay, sa pinadayag gani at sa 666 ato po nang magamit po to Brad Nicolay kanang ingong ipagamit ang kaalam. Kung gamiton gani atong kaalam, kinahanglan dito kita sa insakto Brad Nicolay. Kay kung para sa niyo, gisimba ang Ginoo og si David nga hari. Ug sabto nimo na nga tupong, idolatry ang labas kay dili man Diyos si King David. Yes. Mao manggalin na Brad Nicolay nangutana kog usa ka kanang expert pod anang pag kining bersikulo ha kanang mag-compare og mga translation ba. Iingon siya nga mao siguro na diha sa maayong balita Biblia gilahi-lahi parang lain-lainon pod pagsabot. Na at least dili kayo matupong. Gisimba ang Dios og giyukbuan. Sa usba ko Nicolay. Misimba og miyukbo man. Misimba sa Ginoo og miyukbo sa hari. Mo na siya. Di ba? So, gilain-lain ang terminong gigamit para malain-lain pud ang pagsabot. Pero og adto gyud ka sa karaan, usa ra ka word gigamit. Siguro nagtuo ko nga ang gahubad ana para gyud dili masayop og sabot ng mga magbabasa.
O anak. Oh, kay dili ka sa King James og dili gyud ka suhito sa paggamit anang pulong worship na maglibog yun maminaw yun ana. Maglibog yung maminaw ngano man. Naay mabasa nga dili ka magsimba gawa sa Dios. Yan naman lagi diri si David gisimba man lagi. Oh, na tanawa. Brad Nicolay. So, kung atong dawaton ng exegesis nga Katoliko, wala ilibog na Brad Nicolay. Wala ilibog, di ba? Kanang giingon nato nga nagsimba ta sa mga larawan o sa mga santos, ang buot pasabot ana nag-venerate o nagtahod ta nila. Wala ta magsimba or magtahod nila ingon nga Dios. Oh, so mao na. Pero naay mga pare ron nga dili gyud mo gamit anang terminong simba Brad Nicolay kung address nato sa mga santos. Ang ilag yung term gamiton kana arang veneration. Mo na nga kung moadto ka sa Kay basin pod ang pari, naglikay pod sa misinterpretation. Yes. Pero kita So mga katong mga libro nga dunay mga ingana na no nga mga pag ginasimba, adunay explanation ng simbahan na ipagawas gyud siya. Yes, Na ang Nicolay. explanation na is kita ginasayod sa meaning ana, no? Oh, kita Mga mga kay Corridas dayon nga Dios na dayon si San Antonio de Padua. No? walay pagtulo. Wala may mga mabasa na diha sa nabinahan nga Dios ba si San Antonio de Padua? Sa laing punto po Brad Nicolay. So dili na Trinity atong Dios. Sobra na mas tulo. So kana pa lang puntuha, maklaro na no. Kung doon naman day pagsimba sa mga santos, dili gyud na sabton nga simba ingon nga Dios kay dili na day Trinity atong Dios. Kinaapo mo day San Antonio, di ba? So kinanglan atong pangutanon ng Katoliko unsay pasabot anang gisimba ng larawan. Simba ba na ingon nga Dios? Katong latria sa Greek o highest sa superlative degree or simba nga dulya or veneration, honor. No, sa nag-research gali ko Brad Nicolay sa kanang mga Briton, no, mga sa Europe, no, sa karaan nilang gamit anang kanang moingon tag your honor. Ang ilang term gigamit ana sa una, your worship. No, ato pong i-challenge ang atong higalaan na kung magtuon po siya na, no? Oo. Sa mga korte man ano, yun. Oo, your honor. Sa karaan yun, your worship. Di ba? Your worship. Pero dili na, worship nga sabton nga, Diyos na ang imong pasabtan, ana, no? So, mao na ang tuwag. So, alang sa mga Katolikong namina ron, kung naagali, pare mo ingon nga wala ta magsimba sa larawan o sa mga santos, ambot pasabot, ana, wala na to simbaha ang larawan o mga santos, ingon nga Diyos. Nya kung napoy libro nga mabasa nga nagsimba ta amot pasabot na pagtahod or veneration or dulya sa Griego. Dili tong latria kay katong latria highest to sa Dios ra gito. Di ba? So mo na no, I hope nga nasabtan sa atong mga listener no, katong referensyang gigamit sakto man to. Pero wa lang magkadimao og sabot. Kaya ang dokumento sa simbahan, no pa atong nabinahan, kung atong ipagawas without the explanation and interpretation of the Catholic Church, misleading na siya. Misleading. Paminahon. Oh. O na nga, unsay explanation sa simbahan na ipagawas. Okay, Di ba? sa atong analysis ana Brad Nicolay sa moral philosophy no or moral law nga pag-analyze no. If iya tong gihimo tungod kay wa siya kay ba unsa gyud pagtulon ang Katoliko mahitungod anang simba no dili siya aware so ang iyang meaning sa simba usa ra ka buok kana arang latria no so ang iyang pagkasayop mag-consider nato nga honest but pasabot dili tinuyoan di ba man siya kahibalo pero kung kahibalo siya sa gitudlo sa Katoliko nga kanang simba dili lang sabton ingon nga Dios unya iya gyung ipugos ba gyud nga pagpaka Dios lagi to dishonesty na Brad Nicolay. Na? Pananglit og nakasabot ba siya? Unsay ibot pasabot sa Katoliko ato ba? Unya iya lang yung i-mislead ang mga tao. Manubag biya siya na Brad Nicolay. No? Katong pag-ingon sa libro nga nagsimba ang Katoliko sa larawan ni San Antonio, unsa may ibot pasabot ato? Kung moingon siya nga pagpaka Dios, nya nakahibalo siya nga sa tudlo nga Katoliko dili to pagpaka Dios, veneration lang, so misleading siya. Di ba? Iyang gituyo, delikado siya. Gawas og honest mistake kay ma-consider nga dili siya guilty. Kay wa man siya kahibalo. Nay basahon nimo da Brad Nicolay. Wala ra nakikita na lang. Okay. So mo na I hope nga naklaro sa atong mga listener no. Then murag
Kung atong gihangyo po ang mga listener, no, Brad Nicolay, pwede po sila maka-text, no? Kung Okay, pwede mo maka-text sa ato ang cell number sa maura gyapon nga cell number, no, 0946 096-9653, no, sa token text 0946 096-9653. So, Alang sa mga pangutana, no? about atong worship, no, kung naapa may gikalibgan nato kay mo adto mi sa lain, okay, naapa may taas-taas ng panahon dito ta sa about atong 666 Brad Nicolay, no. Oo. Dili lang ko makadetali og ayo ani kay ang nag-deliver god ani si Attorney Abbas dayon, so mas nasayod siya atong iyang gi-deliver, so mas siya mo'y makatubag og ayo atong iyang gi-deliver. Now ang ako lang ang sa ako ra pong nasabtan o sa ako ra pong nahibaw-an, no, unsaon pagtubag tong isyuha, no. Unahon na ako Yeah, tong mo yun baka, Brad, nga Oo. ang titulo usa sa kangalan. og imong i-specify lahi gyud ang titulo, lahi gyud ang ngalan. Kanang mayong kag specific name ni Brad Nicolay, Nicolay Losenius. Mm-mm. Ang imong titulo lahi na pero teacher. Title. Lahi nimong specific kun nimo nga name. So lahi Brad Nicolay. Lahi ng name, lahi ng title. Okay, lahi gyud na, sakto gyud na sa birth certificate ganit tanaw nimo ba? Mm. Di ba? Na name nimo, middle name, isa ng surname. Unya, wag gyud nakabutang dito ba nga kanang posisyon imo gyapon ngalan mo ibutang, kunita na kung ngalan Nicolay man. Unya naa may title dito. Title of kaniyang sa panarbaho pananglitan ana unsa atong title diha o mismo sa tuang kuan atong kaugalingon. Wala ba yung nga title Nicolay pod? Dili. Diba? Dili pwede. Ato na lang yung diretsoon og unsay language nga gigamit sa Biblia. Pag ingog name nga ang gipasabot tao, ngalan sa tao gyud mo natong kwintahon, dili ang titulo. Brad Nicolay. So simple ra kay na. Unya ang mga scholar ana bisan mga protestante, na ay mga protestante nga muuyon sa Katoliko, Brad Nicolay. Nga ang una gyung nakwintaan ng 666 katong ngalan ni Nero, katong emperador. Caesar Nero. O Caesar Nero. Na walang nako diri ang computation pero gani tingali bisag ang akong higala kay balo siya na, no, sa Hebrew nga computation, no, nga ang Hebrew ba to o Roman ba. So basta kay makwinta gyud og 666 ang ngalan gyud ni Emperor Nero, unya mutakdo gyud ang iyang kinaiya, no, kay nagpasipala gito sa Dios, nagpasipala pud sa mga santos. Okay, dili iya among tong gilutos gutong katong early Christian sa iyang panahon nga usas martir ato si Pablo og si Pedro during his time. So si Caesar Nero. Now katong kang Attorney Abbas god, iya pong gigamit yang kaalam nga kining mga tawhan na pon mga founder na ade mga founder nga ilang ngalan makwinta pud og 666, no. Sa may theological or spiritual analysis nganong napoy mga founder sa religion nga makwinta ang ilang ngalan og 666 kay naamanggoy kinaiya nga muanggid pod sa ni Caesar Nero nga actually mo gyud toy ang iyang ngalan gyud natumbok anang mananap nga mapintas, no. Now katong kang Caesar Nero ang iyang pagkamananap nga mapintas dayag gyud kay iya man yung gi-denounce ang Christianity. So mo na gitawag og direct gyud, direct ang iyang pagkamananap nga mapintas. Kining mga founder ron sa religion nga mogamit og Biblia nga ang ilang ngalan makwinta og 666 mo na gitawag na tog shadow or kanang gitawag na tog materminohan na to nagpakaanghel sa kahayag. Meaning ang gamiton ani word of God pod Biblia. Pero ang ilang krusada kay ilang mang giatake ang matud nga iglesia. So matawag lang gihapon siya og mananap nga mapintas ana kay mo common man na sa gibuhat po ni Nero nga iyang giatake ang simbahan, ang unang iglesia dito sa Rome. Ang iglesyang tinuod nga iya ni Kristo nga naabot sa Rome nga iyang gilutos. So ang kana nga kinaiya mao nay gibuhat pod sa mga founder sa ubang religion ron sa ilang pag-atake sa simbahang Katoliko kay kining simbahang Katoliko mao man ni original gyud nga gitukod ni Kristo historically. So kung ilan ning atakehon gamit ang Biblia, subot pasabot, nagpagkaanghel sila sa kahayag. Sama sila sa usa ka mapintas nga mananap. Gigamit nila ang pulong sa Dios pag-atake sa tinuod nga simbahan.
Nya karon akong nadumduman Brad Nicolay katurang kay ipagamit lagi ang kaalam si attorney yang gikutlo tong Ellen White sa tong nga term Brad Nicolay nga ang iyang komentaryo dito nganong ang W gikwenta man nga 10 nga wala man na siya value, no? Asa akong nadunggan ato ni attorney kay ipagamit lagi ang kaalam, wa lang ko ka memorize gyud sa iyang explanation ana sa una. Iya man nang gi-explain Brad Nicolay. Okay, ang yo man is Oo. sa Roman numeral is 5 man to, no? Oo. Ang yo. Di Ang mo yo. to nga double man ang yo, mo lang 10. Ang iyo ana actually nganong na explanation si attorney nga nalimot ko Brad Nicolay nga ma-veni mo na siya. Nay kaalam yun. Di man daotan nga imo may giingon sa pinadayag ipagamit ang kaalam nga ang UDI mahimong kwintahon na siya. Limot ko sa explanation. Oo. So ang W bot pasabot duha kayo. So to ba double V. Yes. Niya ka ng V Victor 5 ba na? So 5 plus 5 10. Namo na yang gi-ignore nga kaalam. Yan ang tawag ko no kaalam sa tao. Kung sa unang dumduman no kanang yung Oo. equivalent is pwede siya nga himoong V Oo. nga equivalent is 5, Oo. no? Mayo kay mo nang naiskutan. Oo. Kanang nga to makita sa TV bitaw nga Bureau of Customs. Yes, Ang Bureau of Customs kanang customs nga which is unta ang naa sa kuan kani ang customs nga word Oo. ang makita nimo sa television is V. Na. Wala siya ana. Okay, Oo. okay balo siya ana, niyang i-ignore na, para lang gyud mo lusot. Iya po na. Pero dapat kung pag-ingon sa Biblia ipagamit ang kaalam, kinahanglan open siya ana Brad Nicolay. Dili niya limong-limongon ng mga tao na, no? Dapat inaw niya posible siguro mao ni gipasabot ni attorney. Dapat iyang una-una na Brad Nicolay kung patas siya ba mo hatag og mensahe sa mga listener, yan ang i-appeal og explain nga. Og ipagamit ang kaalam ang W, bot pasabot, W, duha kayo. Nya kay sa imong explanation Nicolay, mahimo man ang biday. Yung V, ang V5, 5 plus 5, alang-alang 9. Parang niligid mo tunong og 666. Nya kay inig 5 plus 5 ana Nicolay, matin man yun na. So inig sumada tanan, mas 666 man yun niya. Nya og mayong kag mutakdo ba pod sa manap nga mapintas, indirectly mutakdo Brad Nicolay. Ngano man kay ilamang gi-atake ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Kana lang ilang akusasyon nga kana kunong pagbalhin sa solemnity of the Sabbath gikan sa 70th of the week on Saturday ngadto sa first day of the week nga Sunday nga kanang gitawag og Lord's Day sa pinadayag kuno Dies para nila na violation of the law, no, paglapas sa sugo. Para sa ato dili na paglapas, pagtuman. Pero ingnon dyan nila paglapas. Ito pa, misleading, no? Kay wa man kay pagtulunan sa Biblia o si Kristo og mga apostoles nga kanang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa Saturday to Sunday, violation of the law na. Mao na akong hagit nila Brad Nicolay nga kung makabasa mo sa Biblia nga violation of the law na muundang ko sa akong pagkasibdi. Oo. Gani gani sa Exodo no nga nagisgot og adlaw ing papahulay. Huwag yung mag-isgat og specific nga adlaw. Nga adlaw nga Saturday. Kay gani di ba gingon ni na 6 days labor. 6 days work. After the 6 days work is the Sabbath day. O the rest day, no? Adlaw yung papahulay. Kita nakatuman tana. No, kasi sulod sa unang adlaw sa pagtrabaho, Domingo, kaning Lunes, unya ang ikaunom Sabado, o ang Domingo, ikapito. Asa akong analysis, I hope nga honest mistake lang Brad Nicolay or nakulang lagi og nahibawan ba, no? Okay. Di gyud pod siguro mo tuki og ayo sa mga tubag Katoliko mo nang di gyud makahibalo ba, no? Kini kung magtuon tag Biblia, dili tanang sugo diha nga parehas ra gyud pag-abot sa bag-ong tugon. Naay ka ng mga katumanan, fulfillment ba? I hope nga magtuon sila ng typological ba analysis sa pagtuman sa sugo, no? Kay para sa nang kanang katong dugoon nga paghalad-halad sa sala. Pag-abot sa bagong tugon dili naman na kay katumang kamatayon ni Kristo. Ang katumanan ana kamatayon man ni Kristo. Then ang handumanan ana mo ni gisugo ni Kristo mo nang natay Santos nga misa taas po nag-i-explain. Mo na nay tukbang. Then kana pong circumcision o tuli landong na kay naman nas karaan na gipaabot nga
sugo nga tukbang ana. Nga mausob siya pero pag kung ang iyang kausaban kung sundon dili na sabton nga pagsupak. Pagtuman gyapon na sugo, no? Example akong iklaro ha. Sa karaan ang entrance sa kingdom tuli or circumcision. Pero pag abot sa New Testament giilisda na sa to pag-iusab. Og bautismo. Sabtaragon ng Colosas 2:11-12. Nga circumcision of Christ nga ang ipasabot bautismo. Nausob. Nya sabton ba nimo na nga paglapas sa sugo kung ilisag bautismo? Dili Brad Nicolay. Kay landong man tong karaan katong circumcision, ang katumanan ana gipaabot ang bag-o Brad Nicolay kay bag-ong tugon naman gud pod. Ang bag-o ana mo na bunyag. So ang tumano na turon bunyag na. So sabton ba nga gilapas ang sugo? Kay dili na tuli, bunyag na. Okay, No, dili na-text diri Brad Silbert no nga. Niyon sa 0905 last number 760. Maayo pagka-explicar ninyo Brad. Mo na nga maayo daw ang atong pagka-explicar. Asa may pangutana ato. Dayon, napay pangutana gyapon diri nga 0910 last number 601. May gabi pastor, pwede mangutana unsa gipasabot ni Pablo sa 2 Corinto chapter 11 verse 13 taman 15. Mao ba ni ang gipasabot nga 666? Ipaliw kog basa Brad Nicolay. Okay, atong basahon no. Ato sang i-correct Brad Nicolay dili ta pastor diri. Dili ta pastor. mga lay rami, mga laiko rami sa simbahan Katoliko. Okay, 2 Corinto kapitulo 11 versikulo 13 taman sa 15 no. Dayon dinhi nga kay sila mga mini nga apostoles gilimbungan nga magbubuhat og nagtakuban pagka-apostoles ni Kristo. O kini dili katingad-an. Kay bisan si Satanas makausab sa iyang kagalingon sama sa anghel sa kahayag. Busa dili katingad-an kon ang iyang mga alagad usab magtakuban pagkaalagad sa pagkamatarong. Ang ilang dangatan tukma sila ilang binuhatan. Mao lagi na nga. Mao toy atong gi-explain ganina Brad Nicolay ba nga kanang mananap nga mapintas. Ang direct gyud nga mananap nga mapintas si Cesar Nero. Ang kanang mga bag-ong mga ngalan ron nga founder sa religion nga nag-atake sa tinuod nga simbahan mo na gitawag na indirect mananap nga mapintas. No? Kay kumon sila ni Nero niya nang krusada sa pag-atake sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga mao ning Katoliko, no? Kung atong tanawon jud sa history ba, no? So mo nang matawag na to sila indirect sa nagitawag kanang mga nagpakaanghel sa kahayag. Pero atong i-qualify pod Brad Nicolay kay to be fair ba no kay namang goy uban nila nga kana lang yung nasayop lang gyud og sabot ba Brad Nicolay ba no? Sa to pa kanang ilang gipangyaw-yaw nagtuo silang sakto sila. Pero wala nila matuki og ayo no? So kung honest sila nga kana bang honest mistake ba ang ilang paghimo ana Brad Nicolay no? Dili gyud gituyo gyud bisag sayop kabalos lang sayop nya ipadayon gyud nila no. Kung wa sila kahibalo nga nasayop sila sa to pa honest ang ilang pagkasayop Brad Nicolay so dili sila matawag og guilty no. Indirect so naay possibility nga mapasaylo sila sa Ginoo tungod kay dili man sila guilty no. Pero kung kahibalo silang sayop sila nya lang yung ipadayon Brad Nicolay gina gyud man delikado gyud sila Brad Nicolay. Mao na nga kanatong programa ning kamot ra pud nga mahimo ta nga instrumento sa pagsabwag sa kamatuoran. Okay, ang baka kung balik-balikon sa pagpamatuod ngadto sa mga tawo nga wala masayod mahimo kining tinuod. Dahil naparito'y nahinumduman ako Brad Nicolay. Ang katong man lagi ko no, anong kwintahon man kuno tungalan sa babae nga ang ipakwinta ka na mang man o tao. Man. Okay. Ang iyan na pong kanang rebuttal or pwede na itong gamito ng lusot nga ayang niadto sa diksyonaryo nga mayong kag man lalaki o mayong kag babae woman, di ba? Pero ang amot og baka siya kay Balo Brad Nicolay nga kanang mo gamit kag pulong man dili sa tanang higayon sabton nga lalaki ra gyud. Kay kung mayong kag ihubaraw na to kag tao. Unsa may in English tao Brad Nicolay? Wala man. Man, unya ug mayong kag tao dili pagali na specific. Either lalaki o babae, di ba? General man na. General term. Naay term man na Brad Nicolay. So, naay paggamit sa pulong man nga ang ipasabot laki.
Pero dili sa tanang higayon nga gamito na nga sa lalaki ra gyud. Kasi term generic ba Nicolay ang term ana kana bang mayong kag ana lagi tao, mayong kag tao or man. Wala pa ka magtumbok og lalaki ba nagbabae. Pero naapoy paggamit sa pulong man nga lalaki na imong gitumbok, di ba? Oo. Dayon lahi pod ang woman, di ba? Oh. Pero Pareho ko na nagkuhan ba? Word nga, itan, for example, mayon ta nga, kani ang panghitabo, kuhan man kani nagbaha ta, o, pananglitan no, nagbaha ba, ana? Kuhan man man-made man siya. Man-made nga, nahitabo nga doon ay pagbaha. Kung sa may pasabot mo na ng man-made. Oo, lagi. Buhat Tungod sa tao. sa, bunga sa, dilihok sa mga tao. Oo. Wa pa na Man-made. siya mag-specify nga babae bag, lalaki ba? Pag yung man-made, dili mo sabto nga, laki ra mo yung ikuan diha. Yes. Mo ni lihok ka na ano, nagbaha na diha, no? Maayo nga example, Oo. Brad Nicolay. Salamat na, no, kay di na ito apod. So, I hope nga atong amigo nga nakulangan lang siguro iyang hibawan kay kung nakahibalo siya niya yung i-ignore, i-mislead gyud ta niya, murag delikado na Brad Nicolay. Og doon ay pagkulang, ato po dungagan. Yeah. So kay Nagdugang lang ta. kay giakusahan ra ba gyud ka ta diri nga kita mo nagbutang-butang. Okay. So Iya ka na dahil mong giingon di ay, no, nga, kuan ba? Kaninang titulo, usa ka ngalan, pagbutang-butang na po na siya. yeah, No, nga, pareha ng titulo, Santo Papa, no, Pope Francis. Sus, wadyo ka kita, yung mga, ang ngalan, Papa na Pope. Ang ngalan, yun, doon na yun ay ngalan. yes. Para Kaya, ng Francis. musubay lang po That is a tao. name of a person, ang Yeah. Francis. Subayon, Ang Pope is a title. Wala siya. mao gyud Brad Nicolay. Subayon lang po nato og giunsa na pagsabot ng mananap kung mapintas, no? Nga kumo naman yun nga ang takdo gyud si Cesar Nero nya ngalan man gyud niya mo gikwinta, no? Dili man title nya. So mo na nga mora po na pattern nga atong gawion. Ngalan sa tao mo na si attorney ang ipangkwinta nga ngalan. Dili kining title. Pero kung og title man ilang kwintahon, well, dili po na official title sa Pope katong Vicarious Fidelity Brad Nicolay, no? Bisan pagtanahon sa listahan sa mga title sa atong Pope, wala gyud ang Vicarious Fidelity, no? Gani, yung ibasa ganiya sa Handbook of the Catholic Faith, ato ang National President, Brother Socrates Fernandez, nga Vicarious Fidelity is a forged donation Yeah. of Constantine. Dili na gama Una, na iya pong title. gigamit dayon nga o tanawa. Ano, no? Muna nga sakto ang gingon sa libro, pero ang imo pong pagsabot mo ay diha na punta, no? Depende na po na. Dili na gama kaugalingon sa simbahan nga gi-title sa Pope. Oh. Murag mao nay regalo na bali forced donation ni Emperador Constantino sa Papa. O wala man yun na siya gigamit. Oo. Kay ang simbahan mo magbuot unsay gamiton nga title, no? So mo na nga misleading hapon kung kwintahon ng Vicarious Fidelity, no? Di ba? Nya katugod si Constantino gud pa taas na kayo Brad Nicolay ug ato po na siyang isgutan Brad Nicolay. Wa na laing text Brad Nicolay. Og naa pa kay na katong nalista nimo tong ganina. Kay naapay wa na ko may isguti kay wala ba gyud ko ka take note kay daghang kong gibuhat ganina wa gyud ko ka outline ba sa atake ba. So sa tama ra sa akong madumduman sa imong nadumduman. Kuan ni, sani. Kuan na gani ang sa nagwala na. Okay na Mura man to. Ano to? Nay usa nga murag si attorney ra ato og nakadumdum ka Brad Nicolay, no? Pero katong kang Felix Manalo murag wala di man sila pud obligado motubag ato kay sa Iglesia ni Cristo naman pud to. So mao na, no? Pero kining nabilin nga minuto samtang way pangutana Brad Nicolay og wala kay idugang. Ato lang ang iyon ang mga listener nga parang dili bata mauwat ka nang magkutlo-kutlo sa mga librong Katoliko. Inani lang, no? Proven naman yun na namo sa among mga debate nga na ay mo gamit-gamit sa itong mga libro nga mukutlo o usa lang ka sentence o duha ba ka sentence. Okay man unta na, no? Okay kon ang context masulod ba gyud Brad Nicolay? Wa man tay problema nga mukutlo bisag putlon basta ang context insakto. Pero galig putlon unya sa unahan naa pa toy
mo klaro kung sa gibot pasabot nya dili i-appeal, misleading na gyud na Brad Nicolay. No, naman ang example diri sa Biblia, Brad Nicolay. Naay mabasa diri nga there is no God. Oh, sa Psalm 14:1, gingon there is no God. Hala, wala na Diyos, nagtudlo ang Biblia. Pero kung imo ding tanahon dito gayo, ang buang day mo nag-ingon nga walay Dios. O, natanawa. So, mao na nga, mga igsuon, bantay mo anang kutlo-kutlo sa among mga libro, kay ang, okay, out of context nila, delikado gitang, sige na tagpaminaw. O, ganang pala lang may og ilis ni Kristo. O niya, lahi na dayon, no? Og sabot, misinterpret na dayon ba? O, lahi man, buot pasabot ko na na. O, dili nila i-appeal to, unsay gipasabot sa Katoliko. Muna yung misleading, ha? Sige, brother. Okay, na oras na, no? Pananta sa oras. Okay, salamat lang guys yung pagpaminaw na itong oras na alas 9 naman. Salamat kayo. Sunod na punta Domingo pohon sa maong oras o istasyon ang programa ang Lanog sa Kamatuoran sa DXDR RMN Dipolog. Sa ngalan sa kumagkauban sa Catholic Faith Defender, iyong boss nga lagad, Brother Nicolay o Brother Salbert. Sa ngalan sa Bahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.